Pahimangno sa Bureau of Internal Revenue kun BIR sa mga negosyante nga magtarong sa pagbayad sa obligasyon sa buhis aron dili maproblema. Sama na lang niining usa ka negosyante og kananan nga gipadlakan ang ilang bodega nga nahimutang sa barangay Subang Dako, Mandaue City ug ang ilang kananan sa Mabolo, Dakbayan sa Subo. Gipatuman ang closure order human nasuta sa BIR ang mga kalapasan niini sa pagbayad og buhis. Giingong mihimo og tax under declaration nga gipagawas sa negosyante nga gamay ra ang income aron makalikay sa pagbayad sa tinuod nga buluhisan. Apan nasakpan sila sa BIR human sa subsub nga pagpaniid nga gihimo sa ilang mga personnel. Nasayran nga multi-million pesos ang nawagtang sa panudlanan sa kagamhanan tungod sa pag-under-declare sa mga negosyante sa ilang kita. Gihimugatan sa BIR official Nicanor San Juan nga gihatagan nila og due process ang negosyante sa pagpatimaw sa ilang habig apan napakyas hinungdan nga ilang gipasiradan. Mamahimong ablihan og balik ang negosyo kung makabayad na sa ilang obligasyon. Apan kung magmagahi, mag-atubang na sila og kaso. Ini-encourage namin yung na magdeklara ng tama kasi malaking tulong sa gobyerno yung binabayad yung buwis. Babalik yun sa mga tao, yung program. Yung sa na yan, babalik sa tao, may IRA yung mga local government na nakukuha sa BIR kung mataas ang binabayaran yung tax.